Magampo ta? Walaang Diyos nga Amahan magbubuhat sa langit ug yuta, nagpasalamat kami kanimo sa pagluwas kanamo nga mga makasasala, giatagan mo kami og paglaom nga makasulod sa walay katapusang langit, ug gihimo mo kaming imong anak nga kanunay nagprotekta ug nagtabang kanamo samtang nagkinabuhi kami niining kalibutan. Karong adlaw nagtigo mga balaan aron sa pagsaulog sa adlaw sa Ginoo, hinaut nga mag-uban ka kanamo tabangi ang tanang ania dinhi nga masabtan sa ilang kasing-kasing, ang bililhong kabubuton nga imong itudlo ug giyahi sila aron mahibalo kung sa unsang angay buhaton at tubangan kanimo aron hangtod sa pagbalik sa Ginoo mapadayon nilang ilang pagtuo ug makapuyo sa kinabuhing makapahimuot kanimo. Dugang pa, nagpadayon ang summer retreat pinaagi niini nga kalihukan ginapahayag ang pulong sa ebanghelyo sa Ginoo. Hinaot nga mag-uban ka kanamo gatagan mo kami sa kinahanglang espiritu, kusog ug katakos. Hulmaha ang mga kasing-kasing sa tanang makadungog sa pulong ug giyahi ang mga ngabil sa mga ministro nga nagwali niini aron matuman ang mga buluhaton sa pagbabalik sa mga kalagad sa Ginoo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ingon usab uban ni kadtong mga nag-alagad ug kadtong nagwali sa maayong balita, hatagi sila og kaalam ug kusog, kinasing-kasing kaming nag-ampo nga giyahan sa Dios ang kini nga retreat ug dadon kini ngadto sa malampuson ug luwason ang pagtapos samtang napadayon kami sa bulhaton sa Ginoo. Isip mga miyembro sa simbahan nga nagpuyo nining katapusang panahon tabangi kami nga masabtan ang angay namong buhaton aron bisan asa kami makapuyo kami sa paagi nga makapahimuot sa Ginoo ug malikayan ang pagbarog sa mga tubangan nga puno sa kaulaw. Gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan among gitugyan ang tanan sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Karon magsugod kita pinagi sa pagbasa sa Malakias chapter 3. Basahon nako ang Malakias chapter 3 verse 13 hangtod verse 18. Magsugod ko sa pagbasa gikan sa Malakias chapter 3 verse 13 to 18. Ang inyong mga pulong magahibato kanako nagaingon si Jehovah bisan pa niana kamo na nag-ingon unsay among gisulti bato kanimo. Kami miingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios ug unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulubon sa tubangan ni Jehovah sa mga panon. Ug karon ang mga palabalibihon atong gitawag nga malipayon o mingingon kita usab nga ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamaswagon o gitintal nila ang Dios o nakagawa sinon sa kadautan unya ang may kahadlok ang Jehovah nagsulti ang usag-usa ug si Jehovah namati ug nagpatalingog kanila ug ang usa ka basahon sa hanumdamanan gisulat sa tubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Jehovah ug nga nagpalandong sa iyang ngalan ug sila mamahimong mga ako nagaingon si Jehovah sa mga panon bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong paghimuon kini ug ipagawas ko sila maingon sa mga tawo nga nagpagawas si anak ka lalaki nagalagad kaniya unya kamo mabalikan nako gahinon ninyo ang kalainan sa matarong sa dautan kaniya nga nagalagad sa Dios ug kaniya nga wala magalagad kaniya. Nagpadayon karon ang third batch sa retreat ug gisangyaw ang ebanghelyo sa retreat center ni ining higayuna. Kasagaran ang ebanghelyo giwali hangtod sa alas 11:30 busa nagtuo ko nga gipadayag na ang mensahe karon mismo. Base kagahapon, adunay kinatibuk ang 12,366 ka tawo ang nagpa-register alang sa ikatulong nga batch sa retreat. Dugang pa nagpadayon usab karon ang Deaf Mission Seminar sa Chongju Church. Lakip na ang mga volunteers. Kapin sa 300 ka members sa pamilya sa Chongju Church, adunay 1,042 ka rehistradong partisipante. Busa daghang mga tawo ang nagtigom aron moapil sa third batch retreat. Tungod kay nagpuyo man sa layo nga mga lugar ang mga participants, daghan kanila ang mibiyahe paingon dinhi sakay ang bus. Daghan gyud kayong mga tawo dinhi. Kagahapon, ang konsumo sa kuryente sa retreat center miabot sa kinataas-ang level. Dugay na kaming nagpahigayon og retreat apan kagahapon natala ang kinatas-ang paggamit sa kuryente. Lagmit tungod kini sa kainit ug sa kadaghan sa mga tawo. Bisan pa maniini nagpadayon ang retreat luyo sa grabing kainit. Busa palihog giampo kami ang fourth batch sa retreat magsugod sa Martes. Busa nagahangyo ako nga mangandam kamo uban kanamo og iampo kini.
Karong adlaw bot na akong i-meditate ang mensahe nga nagtitle nga ayaw pagkaluya sa paghulat. Ang mga tawo mga binuhat nga naghulat. Samtang nagpadayon ta sa kinabuhi aduna kitay mga pangandoy. Apan samtang wala pa kini matuman naghulat ta uban ang dakong tinguha nga kini mahitabo. Adunay mga tawo nga naghulat pag-ayo nga makahuman sa college ang ilang mga anak ug makakuha og mayong trabaho. Sa pagkatinuod ang mga nangita og trabaho naghulat usab samtang padayon nga nagpadala sa mga resume ug application ngadto sa daghan o tingali mga hundreds nga mga posibleng lugar nga aplayan. Apan niining panahona dili kini sayon makapaluya gayud kini emotionally ug ang proseso hilabihan kalisod. Aduna usab mga tawo nga nagpaabot nga makakaplag ug maayong partner ug magminyo ang mga ginikanan nga kinahanglang maghikay sa kasal sa ilang mga anak nagahinusab og daghang panahon sa pagpaabot ug pag-ampo samtang naghunahuna kanus kaha makakaplag ug angay nga kapikas ang akong anak nga lalaki o babaye. Dili kini ingon kasayon sa ginahuna sa kadaghanan. Dugang pa adunay mga tawo nga nagpaubos sa medikal nga pagtambal kinsa sa sinugdanan nagtuo nga dali ra silang maulian. Apan ang taas nga panahon sa pagpaabot nga maulian tinuod gayud nga sakit ug makapaguol. Dugang pa samtang nagpadayon ta sa atong kinabuhi, mainiton kitang nag-ampo sa Dios alang sa katumanan sa mga tubag nga anaa sa atong mga kasing-kasing ug nagpaabot ta ni adtong mga higayuna. Kung masinati nato ang mga maong panahon kini tinuod nga sakit ug makapabalaka. Kita usab nagpaabot man og usa ka butang dili ba? Unsa man kini ang saad sa pagbalik sa Ginoo. Dugay na natong gipaabot ang saad sa Ginoo mahitungod sa iyang ikaduhang pag-anhi. Sa bata pa ko, kanunay kong maghunahuna. Moabot ba kaha gayud kining tuig 2000? Kadtong mga idaran na kaninyo tingali makahinumdum sa isyu sa Y2K. Ang mga sulti-sulti nga ang kalibutan maguba sa tuig 2000 nga nakapangutana kanako kung moabot ba gayud ang tuig 2000. Nagsugod pa gani ako sa paghunahuna, makapadayon pa ba kaha sa pag-eskwela ang akong mga anak? Apan kung mulingi ako sa kagahapon, mahinumduman ako ang mga tawo nga mipili nga dili manganak og daghan human sila maminyo. Nagkinabuhi sila ingon nga paagi tungod kay nagtuo sila nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Apan wa siya miabot og tuig makadungog kita nga hapit na moabot ang Ginoo. Apan taliwala nining tanan adunay problema kung ang paghulat madugay sa sinugdan kita na balaka. Naghulat kita nga makakita og trabaho ang atong mga anak, maminyo, maulian gikan sa sakit o makadawat og tubag sa atong mga pag-ampo. Ingon usab tungod kay gibati nato nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo, tinuod natong gitinguha ang iyang presensya. Nagtuo ko nga tinguha ang tukma nga pulong. Nagulat kita, naglaom nga mahitabo dayon ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, apan unsay may tabo kung kana nga paghulat madugay? Sa sinugdan, nagulat kita uban ang paglaom. Apan samtang nagkadugay anam-anam nga mosulod ang pagduha-duha sa atong mga kasing-kasing, mahitabo ba gayud kini? Moabot ba gayud kana nga higayon? Gisulayan ni ining atong pagtuo. Bisan pa ni ana, adunay pagtuo nga nagpabiling aktibo ug lig-on taliwala sa paghulat. Apan adunay mga higayon nga ang uban gikapoy na sa paghulat ug mibiya sa ilang baruganan sa pagtuo. Ang isyu nga giatubang sa panahon ni Malakyas mao ra usab ang problema karon. Ang mga magtutuo ni atong panahona nabuhi sa 400 ka tuig sa wala pa moabot si Jesus. Apan kini nga mga tawo nahisalaag na pag-ayo gikan sa pagtuo. Sa dili pa ang verse 14 basahon una nako ang verse 13, ang inyong mapulong magahi bato kanako nagaingon si Jehovah. Bisan pa ni ana kamo na nag-ingon, unsay among gisulti batok kanimo. Nagingon ang Dios, kamo mga magtutuo karon, dinhi ang kamo nagtumong sa mga Israelita. Ang inyong mga pulong magahi batok kanako. Dili kini maayong mga pulong. Siya miingon, ang inyong mga pulong magahi batok kanako. Bisan pa ni ana kamo na nag-ingon, ug ang ilang tubag mao
Unsay among gisulti batok kanimo? Mangutana sila, unsa may mga daotang butang nga among gisulti batok kanimo? Verse 14, kamo ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios ug unsay kapuslanan ang atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulub-on sa atubangan ni Jehovah sa mga panon. Kini ang gisulti sa mga Israelita sa panahon ni Malakias, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios, walay kwenta ang pag-alagad sa Dios. Ug mingon sila unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa katungdanan ug sa atong paglakat nga masulubon sa atubangan ni Jehovah sa mga panon. Mingon sila unsay makuha nato sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, sa pagkinabuhi nga nagdumili sa kaugalingon, sa pag-antos sa lain-laing klase sa paglutos ug kalisdanan samtang naglakaw subay siyang pulong ug sa kanunay nga pagdumili sa kaugalingon unsa man gayud ang atong makuha gikan sa mong klase sa kinabuhi. Mga igsoon, tingog ba kini sa pagtuo o tingog ba kini sa tawo nga mitalikod gikan sa pagtuo? Kini ang tingog sa tawo nga nasaa gikan sa pagtuo. Ug dugang pamaw kini ang ilang giingon diha sa verse 15, ug karon ang mga palabihon atong gitawag nga malipayon o miingon kita usab nga na nagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon. Ug ginatintal nila ang Dios ug nagagawa hinuon sa kadautan. Ang ilang gisulti niadtong panahona gipahayag sa mga magtotoo sa panahon ni Malakias. Gitawag na nato karon nga bulahan ang mga mapahitas-on dili lang kay molambo kadtong mga nagbuhat og dautan. Unsay may tabo sa dawtan, mas maayong ilang kinabuhi, nagpahimulo sila sa kaligaya ug uban pa ug kadtong mga nagsulay sa Dios, dili ba angay silang silutan apan unsay giingon sa verse, gisulayan gihapon nilang Dios ug wala sila siluti niini imbis nga silutan, miuswag hinuon sila. Nagsulti og sila og mga butang nga sukwahi gayud sa pagtuo. Kung atong tanawon ang Malakias 1, ang mapari nga naghalad ngadto sa Dios na himong hilabihan kakurap, sa dihang naghalad sila ngadto kaniya, nagdala sila og mga hayop ug mga butang ug mga bakul. Imbis magdala og mga halad nga hinlo ug pinili, nagdala hinuon sila og mga buta ug bakol. Busa unsay gisulti sa Dios kanila, igasa kana karon sa imong gobernador. Niadtong panahona nailalom sila sa pagmando sa Persia. Busa do na sila'y gobernador. Usa ka gobernador nga gitudlo ug gipadala sa Persia. Mingon ang Dios kanila, sulayin ninyo pagkuha ka ng mga hayop nga buta, bakol ug depektoso ug gihalad kini ngadto sa usa ka tawhanong gobernador o sa kahintil nga gipadala sa Persia. Mga igsuon, kung magdala ka mog butang ngadto sa gobernador nga inyong nakita sa inyong kaugalingong mga mata, muhatag ba kamo kaniya og maayo o dautan? Kung ang inyong ihatag dautan, mahimo pa gani nga malaglag kamo, dili ba? Ang labing maayo nga inyong ihatag apan kung bahin sa paghalad ngadto sa Dios, muhatag lang sila bisan unsang halad. Sila dautan ug sa chapter 3 wala gani sila magdala sa ilang mga ikapulo. Busa unsa may gisulti sa Dios kanila? Makapangawat ba ang tawo sa Dios bisan pa ni ana kamo nangawat kanako apan kamo nag-ingon unsa una mo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. Sa mga ikapulo ug mga halad sa laktod nga pagasulti ang pagtuo sa mga magtutuo sa panahon ni Malakias, ang mga Israelita kung atong ilagway kini karon nagkagubot gayud. Ang tanan nabungkag na sila sa hingpit nga pagkahudno sa espirituhanon. Karon dautan lang bagayod ang mga magtutuo sa panahon ni Malakias, ingon ba niini ang ilang pagtuo gikan sa sinugdanan? Dili gayud sa sukwahi ang ilang mga ginikanan ug mga katigulangan, mga tawo nga adunay tinuod nga talagsaon nga pagtuo. Baliko nato sa makadyot ang kasaysayan sa Israel. Niadtong 606 BC, mga 2,600 ka tuig ang milabay, si Haring Nebuchadnezzar sa Babylonia. So wala pa ang panahon sa Persia sa misulong sa Israel. Gihibuan niya ang kagawasan sa Israel, nagbutang og hari nga puppet og dayon miatras sa wala pa hingpit nga gilaglag ang syudad. Niadtong panahon na gidala niya ang pipila ka mga bihag gikan sa harianong pamilya ug mga halangdon. Usa sa mga nabihag niadtong unang pagkadestiyero mao si Daniel. Hinumdumi karong tuiga, 606 BC. Humaniini mibalik si Nebuchadnezzar aron sulungon ang Israel sa duha pa ka beses. Sa kinatibuk ang tulo pa ka mga pagsulong ato sa ikaduhang pagsulong gidala niya ang mabihag sa lain-laing mga hanas nga magbubuhat ug hanas nga panday. Usa sa mga nabihag mao si propetang Ezekiel. Busa si Daniel gikan sa usa ka halangdon nga pamilya ug nabihag ni adtong 606 BC. Ato sa ikaduhang pagsaulong si Ezekiel lagmit usa sa mga hanas nga trabahante.
Apan bisan pa sa niining tanan, ang habagatang Juda nagpadayon sa pagrebelde batok kang Haring Nebuchadnezzar ug midumili sa pagpasakop kaniya. Busa ni adtong 586 BC, 20 ka tuig human sa 606 BC mibalik siya ug giatake sila sa ikatulong higayon. Niyan ang higayon na iyang hingpit nga gilaglag ang timog Juda ug labi na iyang hingpit nga giguba ang templo hangtod nga kini nahimo ng pundok sa mga kagun-uban. Ang propeta nga nagserbisyo ni adtong panahon mao si Jeremias. Bisan pa wala siya muuban sa Babylonia, gitanyagan siya nga trataron og maayo kung moadto siya sa Babylonia. Apan gipili niya nga magpabilin ang mga Babylonia, nagbilin lamang sa mga labing kabus ug labing nanginahanglang mga tawo sa yuta. Gidala nila ang tanan uban kanila, giguba ang templo ug mibiya. So kaniadto ang Jerusalem ug timog Juda na himong hingpit nga kamingawan. Nagpabilin si Jeremias ni anang kamingawan nga yuta. Hangtod sa katapusan mihilak siya samtang gisulat niya ang kasulatan. Dinhi gikan ang libro sa Lamentaciones sa Biblia. Ang pulong nga pagbangutan nagpasabot nga usa ka awit sa kasubo, usa ka awit sa pagminatay alang sa mga patay. Adunay usa ka sikat nga verse bahin sa pagkapukan sa Jerusalem. Jeremias chapter 5 verse 1. Dumalagan kamo pabalik-balik sa kadalanan sa Jerusalem ug tan-awa karon og hibaloi ug pangitaa sa mga halapad nga dapit didto kung makakaplag ba kamo og usa ka tawo kung aduna bay mausa nga nagabuhat sa minataro nga nagapangita sa kamatuoran ug ako magapasaylo kaniya. Pila ka matarong nga mga tawo ang gingon sa Dios nga iyang pangitaon sa dili pa niya laglagon ang syudad? Usara. Hunahuna ka na mga igsuon. Napukan ang Sodoma tungod kay wala gani napulo ka matarong nga mga tawo ang nakita didto. Apan tan-awa ang Jerusalem ni adtong 586 BC, usa ka syudad nga puno sa mga pari, mga Levita o mga tawo nga nag-angkon nga nagsimba sa Dios. Ngano nga napukan kini? Kay wala gani bisan usa ka matarong nga tawo ang nakit-an. Busa gidala sila nga bihag ngadto sa Babylonia ug mipuyo didto apan mga 606 BC si propetang Jeremias mihimog usa ka tinuod nga katingalahang panagna. Iyang gitagna nga dili sila magpabilin sa yuta sa Babylonia hangtod sa hangtod apan nga ang Dios mopahiuli kanila ngadto sa yuta sa Israel. Human sa pila ka tuig, Jeremias 29:10. Sa tapos matuman ang kapituan katuig sa Babylonia, doawon ko kamo ug tumanon ko ang ako maayong pulungan ha kaninyo sa pagbabalik kaninyo ngan hiniining dapita. Karon kung atong ibawas ang 70 katuig gikan sa 606 BC, unsang tuiga kana moabot? 536 BC. Hinumdumi ang BC nag-ihap sa mga tuig paatras. Busang tubag mao ang 536 BC mga igsuon. Ang Salmo o awit 137 gisulat mahitungod sa mga kasubo nga nasinati sa mga Israelita samtang sila nagpuyo isip mga bihag sa Babylonia. Sa tinuod lang adunay usa ka sikat nga kanta nga gibase niini mga suba sa Babylonia. Nahinumduman ko sa bata pa ko, wala pa ko naibal-an, nagsayaw lang ko sa musika ug nagsayaw niining kanta ni Boney M. Kanang kanta dili gayud malipayon usa kini kakanta sa lawom nga pagminatay. Apan tungod kay ang melodiya kusog kaayo wala ko kabalon sa tinuod nga kahulugan niini mao nga ni sabay na lang ko sa pagkanta. Bisan unsa pa kana nga kanta gibase sa awit 137. Dayon mga duha o tulo ka tuig sa wala pa ang 536 BC, gitugutan sa Dios si Daniel sa pag-abli o pagbasa sa kasulatan nga gisulat ni propeta Isaías. Busa sa Daniel chapter 7, nadiskubrihan ni propetang Daniel sa kasulatan ang panagna ni propetang Jeremias nga human sa 70 ka tuig, mobalik sila sa yuta sa Israel. Karon kinsang akong gingon nga usa sa mga nagunang tawo nga nabihag ni adtong 606 BC si Daniel. Tungod kay siya mismo nabihag ni adtong panahona, sa dihang iyang gihap ang matuig iyang naamguhan nga mubo na lang ang panahon nga nabilin. Busa sa Daniel 9, si propetang Daniel kinasingkasing nga nag-ampo sa Dios nga ibalik ang nasod sa Israel, sama sa gisaad pinagi sa propeta, mao kana ang sulod sa Daniel chapter 9. Pagkahuman ni ana ang anghel nga si Gabriel nagpakita kang Daniel. Samtang nagpahayag nga kini siguradong matuman, gihatag usab niya ang sikat nga panagna sa 70 ka simana ni Daniel. Wala kitay igong panahon sa paghisgot ni ana. Igo na lang
alang kaninyo nga may bal-an kini nga nahitabo. Mao nga niadtong 536 BC ang Dios aktual nga naghimog usa ka katingalahang buhat. Unsang buhatang iyang gibuhat samtang ang Babylonia gilaglag pinaagi sa Asa, Persia ug karon kinsa ang gamhanang magmamando sa Persia kini usa ka tawo nga ginlag Ciro. Gitawag usab siya og Cyrus the Great ug si Ciro sa sinugdanan ang iyang ugangan nga si Dario mao ang hari sa mubo nga panahon apan adunay panahon nga siya usa ka general ug sa katapusan human si Ciro nahimong hari nagpagawas siya og mando. Unsang klaseha sa mando iyang giisyu naghimo siya mando nga bisan kinsang Israelita nga naa sa Persia karon ang nasod na nahimong Persia bisan kinsang Israelita nga naa sa Persia nga gusto mo balik sa yuta sa Israel makabalik. Kini nga mando nagpabilin isip usa ka arkeolohikong artifact ug asa kini nahimutang. Kung moadto ka sa British Museum, adunay usa ka silindro nga nahimo sa yutang kolonan nga gitawag og Cyrus Cylinder. Kung imong tan-awon ang gisulat niini kini katingalahan, ang mapulong sa katapusan sa duhang hari ug ang mapulong sa libro ni Ezra gisulat usab didto. Mao nga niadtong 536 BC, mao kini ang mando ni Ciro. Kung atong tan-aw ng kasaysayan, nakabot ni Ciro ang mga milagrosong kadaugan sa daghang mga gubat. Kasagaran, kung asa ka tawo makabot ang dagkong kadaugan bisan pa sa lisod nga kahimtang, gipasangil kini sa iyang kaugalingong abilidad. Usahay ang swerte adunay papel sa iyang mga paningkamot. Apan kang Ciro tinuod nga gipaboran siya sa kapalaran sa matag higayon nga moadto siya sa gubat. Kanunay siya midaog sa mga panagsangka nga daw imposible nang daogon. Tungod niini tiliwala niini mga gubat, mibati ug naguna-una siya nga daw adunay nagtabang kanako. Apan kung imo sisihon pag-ayo ang Biblia, ilabi na ang basahon ni Daniel, makita nimo nga si propetang Daniel naghupot og taas nga mga katungdanan ubod sa mga imperyo sa Babylonia ug Persia. Sa basahon ni Daniel, mahinumduman nimo ang istorya bahin kang Daniel nga gilabay sa langob sa mga layon, dili ba? Kana nga pangitabo wala may tabo sa panahon sa Babylonia kundi sa panahon sa Persia. Ug mao kini ang nahitabo niadtong panahona sa wala pa mahimong hari kining tawhana nga si Ciro sa dihang iyang gibutang ang iyang ugangan nga si Dario isip hari sa mubo nga panahon. Niining panahona si propetang Daniel mao ang punong ministro gikan sa pananaw sa mga opisyal sa nasakop nga nasod. Ang nasod sa Persia nakasakop niini dili ba? Samtang si Daniel naa sa taas nga posisyon isip opisyal sa nasakop nga nasod. Kinsa gibutang isip punong ministro unsang nahitabo daghan ang nasina pag-ayo kaniya. Bisan pa aron madakpan ang usa ka inosenteng tawo adunay balaod nga kung adunay magampo kung adunay mag-alagad sa bisan unsang ubang Dios, siya ilabay sa langob sa mga leyon. Gituman nila kini nga balaod ug si Daniel gilabay sa langob sa mga leyon. Apan maayo na lang bisan kung si Daniel gilabay sa langob sa mga leyon, ang mga baba sa mga leyon gitakpan. Unsang gibuhat sa Dios, gitakpan niya ang mga baba sa mga leyon. Ug human gidala si Daniel sa gawas sa dihang ang mga tawo nga nag-akusar o nagplano bato kaniya gilabay sa wala pa sila makatugpa unsang gibuhat sa mga leyon. Ug sila gilungguban o gipanagdugmo kang ilang mabukog kini nga mga pulong na isulat sa Biblia ug kini nahitabo sa panahon sa Persia. Busa una ang tanan, dili lang si Haring Dario sama sa akong nahisgutan ganina, naibalaan ba ni Ciro kini nga kamatuoran wala? Naibalaan niya. Kung imo basahon ang libro ni Daniel giingon, og si Daniel may padayon bisan hangtod sa naunang tuig ni Haring Ciro. Mao kini si propeta Daniel karon bahin sa istorya bahin kang Haring Ciro, asa kini nasulat ang istorya bahin kang Ciro nasulat sa libro sa Isaías, ang libro ni Isaías. Kung gusto nimong tunan ang tanan niini mabutanga nga akong gihisgutan karon, kung magtuon ka pag-ayo sa among Bible Academy mao kini among gawas. So wala pa moabot kining tawhana nga si Ciro, ang libro ni Isaías o sa kalibro nga gisulat tali sa 700 ug 800 BC. Busa kapin sa 200 ka tuig ang milabay sa wala pa moabot ang tawo nga ginganlag Ciro niining kalibutana. Ang ngalan mismo nga Ciro gisulat pinaagi ni propetang Isaías. Mao nga gitagna nga iyang luwason ang Israel ug adunay usa nga nagsulti kang Ciro bahin ini. Kinsa sa imong nauna kini? Si propeta Daniel kini.
Busa sa dihang gisaysay ni Daniel kini nga istorya tungod kay walay usa didto nga wala makaila kang Daniel nga nakaikyas gikan sa lungib sa mga leyon ug niadtong panahona bisan ang mga hari sa mga hintil unsa ang nahitabo kanila nakaila sila sa Dios. Sa mapulong sa mga libro nga akong nabasa niadto adunay usa ka verse nga nakatandog sa akong kasing-kasing. Si Daniel dili usa ka magwawali, si propetang Daniel dili usa ka magwawali, dili ba? Apan iyang gipaluhod ang mga hintil nga katawhan ug ang tanang mga hari nga hintil sa atubangan sa Dios. Kinsang tawo nga naghimo sa mga hintil nga katawhan ang mga Babylonia ug mga Persya. Ug naghimo sa mga hari sa Babylonia ug Persya nga moluhod sa atubangan sa Dios. Si Daniel kini ug nakita gyud ni Siro ang iyang ngalan pinaagi sa mga kasulatan. Ug unsa sa imong nahuna ang iyang nasabtan nga ang iyang mga kadaugan dili pinaagi sa iyang kaugalingong abilidad apan pinaagi sa kang kinsang abilidad mahimong nasabtan niya nga kini pinaagi sa gahom sa Dios. Giun sa nato pagkahibalo niini karon dili kita dali nga makaadto sa nasod sa Iran apan kung moadto ka sa Iran mga igsuon kung motan-aw ka sa internet daghang mga tawo ang moadto didto. Bisan ang atong mga kababayan kumutan-aw ka sa mga vlog na ang mga lubnganan ni Siro, ang Cyrus Cylinder, ang lubnganan ni Daniel ug ang lubnganan ni Mordecai. Nahibal-an ninyo kini, dili ba? Si Mordecai sa libro ni Esther, naa silang tanan sa Iran. Apan ang lubnganan ni Siro matahom gayud, nahibal-an ni Siro. Nga siya ingon ni ana tungod kang kinsang gahom pinaagi sa gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios mapainumsanon siyang tawo. Apan gibuhian sila ni Siro. Kano sa usab ni adtong BC 536. Si Zorobabel nahimong ilang leader ug ang mga Israelita mibalik og naa kini sa libro sa Ezra ug ang libro ni Ezra dunay mga kapitulo 1 hangtod 10. Ang sulod sa mga chapter 1 hangtod chapter 6, klaro nga bahin kang Zerubbabel nga migawas isip leader. Ug asa na makita ang istorya kung asa ang mga Israelita sa Persia? Makita kini sa libro ni Esther. Ang mga tawo didto uban ni Mordecai nga naa sa libro ni Esther mao kadtong wala mo balik sa Israel gikan sa Persia. Apan adunay pipila nga mibalik sa Israel gikan sa Persia sobra sa 50,000. Daghan ba ang nagpabilin sa Persia o mas daghan ba ang mibalik? Daghan sa mga tawo ang nagpabilin. Gamay ra kaayo ang gidaghanon sa mga tawo nga mibalik. Mao ba nga ang pipila ka mga tawo madasigon sa pagtuo o sila ba ang mga tawo nga nagpuyo sa walay pagtagad? Sila mga tawo nga tinuod nga madasigon. Zerubbabel. Kinsa si Zerubbabel? Gikan siya sa kaliwatan ni David. Usa siya ka tawo nga mahimo unta nga hari kun sila usa ka nasod usa-usab siya sa mga katigulangan ni Jesucristo. Apan tungod kay ang nasod nalaglag wala siya mahimong hari apan kini nga tawo na himong leader ug mibalik ni adtong BC 536. Busa kini nga mga tawo mao ang adunay dakong espirituhanong kadasig. Karon sa ilang unang pag-abot sila nagtrabaho pag-aayo ug maayo ang ilang nahimo uban ang dakong kadasig. Sa sinugdan nagplano sila sa pagtukod pag-usab sa naguba nga templo. Samtang nagbutang og daghang pundasyon alang sa templo, kini sama sa usa ka civil engineer sa atong panahon. Mihunong sila tungod kay ang mga nasod sa palibot nakababag gayud kanila. Unsa ka dugay kining mihunong kini sulod sa 20 ka tuig. Busa kung atong tan-awon ang Biblia, ang mga pundasyon sa templo natukod na. Apan ang mga sagbot ug matanom mitubo ibabaw niini ug ang mga hayop misulod ug migawas sa maong dapit. Niadtong panahona ang mga tawo nga mianhi aron pagtukod sa templo nagsugod nga may dagkong kadasig. Apan tungod kay sila nagatubang og daghang mga pagsulay ug pagsupak gikan sa mga tawo sa ilang palibot, sila gikapoy og mihunong. Unya ang Dios nagpadala og usa ka propeta. Kinsang iyang gipadala isip propeta? Kung imong tan-awon ang katapusang libro sa daang tugon, sila Hagay, Zacarias ug Malakias. Gipadala sa Dios ang mga propeta nga si Hagay nga mao ang una sa katapusang tulo ka mga propeta sa daang tugon. Mga igsoon, unsa sa inyong nahuna ang pangunang sulod sa libro ni Hagay nga gisulat ni propetang Hagay? Buhaton ba ninyo kini o dili?
buhaton ko kini. Ang sulod sa Hagay maong buhaton ko kini. Buhaton ba ninyo dili? Buhaton ko. Unsa may inyong buhaton o dili buhaton? Mihunong sila samtang gitukod ang templo. Busa tukura dayon ang templo. Hangtod kanusa kung imong tanawon ang libro ni Hagay, ang Dios misulti sa mga tawo nga wala mutabang sa pagtukod sa templo imbis nga nag-focus sa ilang kaugalingong kinabuhi ug sa ilang kaugalingong mga balay. Nagapugas kamo og daghan og diutay ra ang naani ninyo, kamo nagakaon apan wala kamo makabaton og igo. Kamo nagainom apan wala kamo matagbaw sa ilimnon, kamo nagasapot sa inyong kaugalingon apan walay usa nga nainit, ug kadtong nagadawat og suhol, nagadawat sa suhol nga isulod sa puntil nga may mga buslot. Busa sa dihang miabot si Propeta Hagay ug misulti ang mga tawo na bawi ang ilang kusog. Ug unya miabot si Propeta Zacarias. Si Zacarias usa usab ka propeta sa samang higayon, ug sa dihang miabot siya og misulti, ang mga tawo nabawi ang ilang kusog ug gitukod pag-usab ang templo human sa 20 ka tuig. Karon mibalik sila ni adtong BC 536 ug human sa 20 ka tuig unsang tuiga naman kini BC 516. Ni adtong BC 516 ang ikaduhang templo, ang templo ni Zerubbabel na nahuman. Kung maghiskot gabahin sa numbers, sakit gyud imong ulo dili ba? Bisan pa man kapin sa 500 ka tuig ang milabay sa wala pa moabot si Jesus na human ang templo. Ug unya ang mga tawo nagpuyo sa ilang kinabuhi nga puno sa kadasig. Nganuman kini kay pinaagi sa mga propeta nga si Hagay ug Zacarias, ilabi na sa libro ni Zacarias adunay usa ka panagna nga gisulat din hibahin sa Mesiyas. Ang iya matiil motindog ni atong adlaw sa bukid sa mga olivo nga anaa sa atbang sa Jerusalem, nayon sa sidlakan ug sa bukid sa mga olivo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan, ug mahimo unyang dagko kayong walog, ug ang katunga sa bukid mobalhin ngadto sa amihanan ug ang katunga ngadto sa habagatan. Ang atong Ginoong Hesukristo mobalik sa bukid sa mga olivo sa katapusan sa panahon. Ug asa man ang panagna nga ang Mesiyas ang Mesiyas mosulod agi sa Golden Gate, nga kini nga ganghaan gisirhan na kini sa libro ni Zacarias. Dili lang kana, asa man ang propesiya nga si Jesus mosulod sa Jerusalem. Zacarias 9:9, pagmaya sa hilabihan o yamot o anak nga mababayi sa Sion, pagsinggit o anak nga babayi sa Jerusalem, ania karon ang imong hari nagaanhi kanimo, siya matarong man og adunay kaluwasan, mapaubsanon og nagakabayo sa asno bisan sa usa ka nati sa asno. Kini ana usab sa libro ni Zacarias. May tabo kini sa adlaw sa Ginoo. Asa kini makita nga pulong ana usab kini sa libro ni Zacarias. Si propetang Zacarias wala lamang nagtagna bahin sa unang pag-anhi ni Jesus. Apan bahin usab sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. Busa ang mga tawo 500 ka tuig sa wala pa moabot si Jesus, nakadungog sa mapulong sa mga propeta nga si Hagay ug Zacarias unsang klase sa paglaom ang nasa ilang kasing-kasing nga ang Mesiyas moabot. Bisan pa sila nakabaton og kusog pinaagi sa pulong, ug nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo paglabay sa pipila ka panahon laing lalaki ang miabot og nagdala og daghang grupo sa mga tawo uban kaniya. Kinsa kini si Ezra. Siya gikan sa pamilya sa mga pari. Siya usa ka tawo nga hana sa kasulatan ug siya usa sa mga nagtukod sa mga Israelita pinaagi sa pulong sa Dios. Ug mianhi siya og nagtulo sa mga tawo sa pulong. Dili lang kana, paglabay sa pipila ka panahon sa samang higayon, kinsa ang mianhi? Si Nehemias mianhi isip gobernador sa Persia. Busa siya adunay otoridad sa pagdawat sa bisin unsa nga iyang gusto gikan siyang hari, ang hari sa imperyo sa Persia. Apan iyang nadungog nga bisan tuod ang templo sa Jerusalem natukod pag-usab ang apultahan na sunog ug walay mga paril, mao nga ang mga tawo nagantos sa kalisdanan ug pangpanlupi gikan sa mga naglibot sa nga nasod. Nabala ka siya og samtang nagampo nakadawat siya og pagtugot gikan sa hari ug unsang nahitabo, mianhi siya isip usa ka gobernador. Ug unsa may gibuhat ni Nehemias? Sa dihang miabot si Zerubbabel una, ang iyang gibuhat mao ang pagtukod sa templo, ang templo. Ang templo nga nahugno nga mao ang ikaduhang templo, ang templo ni Zerubbabel. Apan sa dihang miabot si Nehemias, ang iyang gibuhat og ni Ezra mao ang pagtukod pag-usab sa mga paril sa Jerusalem. Ang mga paril nga naglibot sa Jerusalem, giayon nila kini tungod kay gikinahanglan ang mga paril aron mapugngan ang mga pag-atake sa kaaway ug aron mapaligon ang nasod. Ug sa dihang nagserbisyo si Nehemias isip gobernador, ang pulong sa Dios kitulo ni Ezra. Ug tungod kay siya ang gobernador, siya adunay gahom sa politika, dili ba?
Pinaagi ni ana nga gahom ang katawhan sa Israel na higmata sa ilang pagtuo ug ang ilang gihulat mao ang Mesiyas. Ang mensahe nga ang Mesiyas mo abot nagpadayon hangtod sa BC 450. Busagikan kang Zerubabel hangtod kang Ezra ug Nehemia sulod ni anang panahona sa duha o tulo ka henerasyon. Ang mga tawo tinuod nga nagpuyo pinaagi sa pagtuo bisan pa sa ilang mga kahimtang lisod ug sila nagpuyo nga matinud-anon. Karon lagmit namatay si Ezra dili ba ug lagmit namatay usab si Nehemias. Busa unsang klaseha sa matawo ang mga magtotoo sa panahon ni Malakyas, mupadayon kita sa mga 400 BC. Moadto kita sa unang bahin sa BC 400. Ug sila lagmit ang henerasyon sa mga anak o ang henerasyon sa mga apo sa mga tawo gikan sa panahon ni Ezra o ni Nehemias. Dili ba? Unya unsa may nahitabo sa ilang pagtuo? Sa usa ka pulong kinihingpit nga nahugno. Sa ako hunahuna sobra na kaayo ang akong gihisgutan bahin sa background. Busa sa pag-abot sa panahon ni Malakyas, ang henerasyon nga adunay mga ginikanan nga nagkinabuhi nga matinud-anon, mga apuhan nga nagkinabuhi nga matinud-anon ug mga apuhan sa tuhod nga nagkinabuhi nga matinud-anon. Human sa nangaging mga henerasyon ug mga henerasyon na usab. Kini nga mga tawo nagsugod sa pag-ingon niini sa atubangan sa Dios. Ang inyong mga pulong magahibato kanako, magaingon si Jehovah bisan pa niana kamo na nag-ingon unsay among gisulti bato kanimo. Kamo miingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios ug unsay kapuslanan nga atong makuha sa atong pagbantay sa iyang katungdanan ug sa atong paglakat nga masulub-on sa tubangan ni Jehovah ug sa mga panon. Ug karon ang mga palabi-labihon atong gitawag nga malipayon o mingingon kita usab nga ang nanagbuhat sa kadautan ginatukod sa pagkamauswagon o ginatintal nila ang Dios ug nakagawas hinuon sa kadautan. Apan nag-alagad ako sa Dios ug nagkinabuhi samtang naghulat sa Mesiyas. Apan ang atong panahon lisod kaayo nganuman una ang atong nasud ubos sa pagmando sa Persia. Ang mga langyaw nga nasud sa atong palibot kanunay nga nangita og mga oportunidad aron gub-on ang Israel. Matag higayon nga ang Israel mubuhat og usa ka butang ilang gihulga sila ug usahay mogamit pagani sila og tinuod nga kapintasan. Samtang ang mga tawo na kinabuhi ni adtong panahona daghang mga Israelita ang naluya sa ilang pagtuo. Unsa sa imong nahuna ang hinungdan kini tungod kay ang paghulat dugay kaayo. Apan nganong nauna ko kini nga mensahe karon tungod kay kini nga panahon susama kaayo sa atong panahon. Ang panahon ni Malakyas maoy panahon sa pagpaabot sa unang pag-anhi sa Mesiyas. Sa atong panahon karon kinsa man ang atong gipaabot? Nagpaabot kita kang Jesus nga mubalik pag-usab. Bisan sa panahon pa ni Malakyas, daghan ng mga propesiya may tungod sa pag-anhi sa Mesiyas. Nagisgot tiini ang propeta nga si Isaías, ingon man ang propeta nga si Zacarias, nga atong gisgutan ganina. Og taliwala sa mga mensahe sa mga propeta, si Malakyas, ilabi nang nagtagna mahitungod kang Juan nga tigbautismo. Sa pagkatinuod, daghan ang mga propesiya, balik-balik nga naghisgot ang mga propeta mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas. Aduna ba usab saad sa ikaduhang pag-anhi alang sa atong panahon? Aduna ba wala? Aduna. Kini nga saad, klaro kaayo. Apan bisan tuod managlahi ang una ug ang ikaduhang pag-anhi aduna sila'y usa ka pagkaparehas. Ang paghulat, moabot ba siya o dili? Ang paghulat daw walay katapusan. Sa panglantaw sa Dios, ang 20 o 30 ka tuig dili taas nga panahon. Apan sa panglantaw sa tawo, taas kayo kini nga panahon. Tingali bisan tibuok kinabuhi, dili ba? Usa ka tibuok kinabuhi. Ang kinatibuk ang kinabuhi sa tawo. Mao kana ang hinungdan nga ang paghulat daw taas kaayo. Bisan kadtong kaniadto nagbarog atubangan sa Dios uban ang mainitong kasing-kasing og kadasig ug naningkamot pag-ayo anam-anam nga nawad-an og kadasig kung dili siya magpakita human sa maong taas nga paghulat. Atong balikan ang panahon sa dihang bata pa kita.
ug usa ra pa ang atong anak. Apan sa paglabay sa panahon, ang mga tawo nagsugod sa pagbudhi ni ana nga sumbanan. Nagsugod sila sa pagbaton og ikaduhang anak nga adunay dagkong agwat sa edad. Bisan tuo dili tanan ang nagbuhat niini, daghan usab ang mibuhat niini. Adunay mga higayon nga human sa paghulat ug pagkakita nga wala kini mahitabo, mipadayon sila og nagbaton sa ikaduhang anak. Syempre, dili kini 100% nga sigurado. Apan kung maghulat ka, murag moabot na siya sa dili madugay busa maningkamot kapag ayos sa pagkinabuhi. Apan kung dili siya moabot, makapawala kini sa kadasig. Ug usahay mo bati pagani ka og pagkadismaya. Ug kung may tabo ka na, dako ang posibilidad nga imong pagtuo mahimong formalidad na lamang imbis nga magpabiling putli. Kini tungod kay aduna kitay pisikal nga lawas. Ug sa hinay-hinay, ma-impluwensyahan ta sa kalibutanon nga panghunahuna. Unsa man ang sekularisasyon o pagkahimong kalibutanon, unsa man ang giisip nga maayo ni ana nga bahin, sa pagkatinud unsa man ang labing maayo nga butang, ang kwarta mao ang labing maayo nga butang. Kumutan-aw ka sa palibot, maayo ang kahimtang sa kinabuhi sa mga tawo sa kalibutan, bisan unsa pa ilang buhaton, bisan paman og medyo hinay ang dagan sa mga butang karong bag-o, makahimo gyapon sila kwarta sa stock market o makapalit og real estate nga motaas ang bili. Samtang ako nagkinabuhi nga daw usa ka buang-buang walay kalibutan sa tanan ni ana. Ay, nagkinabuhi ba day ko nga daw buang-buang? Nagkinabuhi ba gid ko nga daw buang-buang? Kana ang hinungdan sa pagkahimong sekularisasyon. Busa motong ang pangutana nganong nahulog man sa sala ang mga tawo sa panahon ni Malakias. Sa laktod nga pagkasulti kini tungod kay labihan nga kadugay ang pagpaabot sama sa akong naisgutan. Kaniadto nagsugod sila sa pagbalik niadtong 536 BC. Sa sinugdan lisod ang kahimtang apan nakahimo sila sa pagtukod sa templo. Bisan pa sa mga hagit may abot si Ezra ug Nehemias ug gitukod pag-usab ang pader ug nagdala og panahon sa dakong kalig-on ug espirituwal nga pagkabanhaw. Apan human milabay ka ng panahon sa pagbag-og namatay na kadtong mga lider nga nagbilin lamang silang anak napadayon gihapon ang pagpaabot. Tungod niini ang mapait nga kamatuoran na himong tin-aw ug usa na ini mao ang kalisod sa ekonomiya. Lisod ang kinabuhi, dugang pa wala mabalik ang kanhing himaya sa nasod. Ug wala pa matuman ang gingharian sa Mesiyas nga ilang gipaabot, busa ang mga tawo misugod sa pag-ingon walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Alang kanila ang problema dili ang pag-antos mismo kundi ang sayop nga pagsabot ni ana nga pag-antos labi na ang bahin sa paghulat. Tungod niini na usab ang ilang panglantaw. Nasayod kamo kung tanaw nato ang Biblia ang buhat sa Dios kanunay naglakip sa panahon sa paghulat. Human makadawat ang saad sa Dios pila ka tuig ang gihulat ni Abraham una pa siya nakabaton og anak. Nagulat siya og labing menos 25 ka tuig og nakabaton siya og anak nga lalaki sa panahon nga imposible na kini sumala sa kinaiyahan sa tawo. Genesis chapter 11:1, si Abraham ug si Sarah tigulang na kaayo ug si Sarah lapas na sa edad nga mahimong mga anak. Sa diyang halos imposible na alang sa usa ka babayi ang pagbanamkon, dito gihatagan siya sa Dios og anak nga lalaki sa Isaac. Maigsuon siya si Jose gihigugma siyang amahan hangtod sa edad nga 17 apan human siya gibaligya isip ulipon, nag-anto siya sulod sa labing menos 13 ka tuig. Usa ka panahon nga puno sa hilabihang kalisdanan nga mahimong masinati sa tawo, una pa siya nahimong prime minister. Kumusta si Haring David? Bisan tuod miabot si Samuel o gidihugan siya, migugol si David og labing menos 15 ka tuig nga nagtago-tago samtang naningkamot si Saul sa pagpatay kaniya. Sa wala pa siya gidihugan og nahimong tinuod nga hari nakasinati siya og dili mayhap nga mga hulga sa kamatayon ug mga pagsulay sa pagpatay kaniya. Ug kanunay siya nangalagi aron makaikyas niini. Kumusta si Moses? Mibiya siya uban ang determinasyon nga luwason ang katawan sa Israel. Apan human siya nakapatay og tawo, miikyas siya ngadto sa kamingawan sa Midian. Pila ka tuig ang iyang gigugol didto? 40 ka tuig. Kung imong tan-awon ang buhat sa Dios, adunay komon nga sumbanan. Kanunay niya kitang gipahulat. Unsa kaha ang rason niini? Giandam una sa Dios ang mga tawo sa dili pa niya iandam ang ilang mga kahimtang. Ug kining pagulat wala magpasabot nga walay gibuhat ang Dios, wala kini magpasabot nga naghilom ang Dios.
Hinuon gikan sa panglantaw sa Dios, nagpahigayon siya og pagpangandam. Sa pagkatinuod, sukad pa sa akong pagkabata, sa unang higayon nga nakadungog ko bahin sa pag-abot sa Ginoo usahay naghunahuna nako bahin niining mabutanga. Nasayod kita nga nagpadayon pa ang panagbangi tali sa US ug Iran. Apan nahibalo kita nga kini nagtuman sa gingon sa Biblia, dili ba? Busa mapapas ba ang Iran gikan sa nawong sa yuta o dili? Dili. Hangtod sa katapusang gubat. Murag nag-atubang og mga kalisdanan si Trump karon. Ang ngayon ta nga madugmok o malaglag ang Israel, ang Iran. Apan wala man kini mahitabo, dili ba? Busa bisan pa og moingon ang mga tawo sa kalibutan nga posibleng madugmok ang Iran, nahibalo kita nga sumala si Biblia dili madugmok ang Iran. Mabuhi og magpabilin gihapon kini. Syempre mahimong ngit-ngit og lisod ang kahimtang. Kay inig abot sa katapusang gubat, moanhi sila aron kuhaon ang atong mga kabtangan apan dili lang sila basta-basta mawala. Nasayod ta niini gikan sa Biblia, dili ba? Unsay mosulod sa imong nahuna kung makita nimo kana naglihok ang Ginoo. Tuguti ako nga mopaambit og mubo nga opinyon, kini akong kaugaling panglantaw lamang. Dili ko ganahan ni Trump. Kung basihon ang akong pagbati. Magsulti siya nga walay pagpugong o katingad-an kayong iyang malihok apan baguhay lang nakat-on ako sa pagpasalamat kang Trump. Sa pagkatinuod, kung wala si Trump, lagmit padulong na untang atong nasud sa dugay nga panahon sa hinay nga paglambo sa ekonomiya. Ug sa akong personal nga opinyon, kadaghanan sa mga industriya sa atong nasud parehas ra sa China. Apan dili nato mapili ang China kung makigatbang kita kanila nga direkta. Kung nahitabo pa kana, siguradong natanggong untang atong nasod sa kahimtang nga hinay ang paglambo. Apan kung tan-awon ang kinatibuk ang kahimtang dili ba maayo man ang dagan sa atong nasod karong niaging adlaw, gipugnan sa US ang China, dili ba? Ug maayo na lang gani ang atong nasod adunay tanang klase sa manufacturing industry. Ang kalidad niini mao ang labing maayo sa tibuok kalibutan. Gawas sa China, walay western country gawas kanato ang makahimo sa paggama sa bisan unsa nga sila ra gayud ang naghimo niini. Kini man sa nuclear power, defense o mga semiconductor. Kinsa man sa imong tan-aw ang responsable niining kausaban sa international landscape? Si Trump. Personal ko kini nga opinyon. Posibleng masayop ko. Dili ko kapungan ang paghunahuna kung gihatagan ba gyud kita sa Dios niining oportunidad sa katapusang mga panahon tungod kay kugihanta sa pagpahayag sa ebanghelyo. Personal lang nako ni nga opinyon, but sabot kung wala pa niya gipugan ang China, dili unta nato kini mahimo. Ug unya kalit lang nga nagsugod og gubat ang Russia tungod sa mga panghitabo nga sama niini maong ingon niini nga akong panghunahuna. Palihog ayaw kini sayo pagsabot. Busa sa personal og emosyonal nga bahin dili ko kini gusto, apan sa laing bahin adunay mga higayon nga mobati ako og gamay nga pagpasalamat. Pananglitan tan-awa ang pagtunghan niining tawhana daw naghatag kini og paglaom nga mahimo kitang makapuyo og mas mayong kinabuhi. Nakasabot ba kamo sa akong punto? Nangayo ko og pasaylo. Nasayod ko nga ang uban kaninyo tingali ganahan kang Trump. Busa nangayo ako sa inyong pasaylo. Personal ko lang kini nga opinyon, apan kung atong tan-awon makakapoy usahay ang paghulat. Bisan pa ni ana nagpabiling hilom ang Dios tungod kay nag-andam siya, dili gyud tinuod nga hilom ang Dios, nag-andam hinon siya. Bisan karon naglihok ang Dios kung atong isangyaw ang ebanghelyo uban ang tinuod nga kadasig sa atong nasod, kung atong ipahibalo kini nga puno sa kadasig panalipdan kita sa Dios. Pangagpas lang usab kini nako. Init kaayo karong tang init, mantos ba kaha kini? Maantos ra man hinuon. Nakadungog ko nga adunay mga tawo sa Europe nga nangamatay tungod sa kainit, mahimo ka na nga usa ka klase sa pagpanalipod sa Dios sapagkat tinud kinahanglan tang mapahigayon og mga retreat. Tungod kinagwali man kita uban ang kadasig, nagtabang ang Dios kanato. Kung hubaro nato ang tanan sa maong paagi nan ang tanan mahimong tabang gikan sa Dios. Ang Dios nagbantay kanato aron makawali kita sa ebanghelyo niining katapusang mga adlaw. Naglihok ang Dios. Ug naghulat pa og dugang panahon ng Dios. Tungod kay aduna pay mga tawo nga kinahanglang masangyawan sa maayong balita. Ingon usab ni ana,
Usa sa mga rason nganong nahulog ang Israel sa maong kahimtang sa panahon ni Malakyas mao nga nagtuo sila nga nagmalampuson ang mga daotan. Gihunahuna nila ang daotan miuswag, ingon ani ilang hunahuna. Atong tanawon, Malakyas chapter 2 verse 17. Gipakapoy ninyo si Jehovah sa inyong mga pulong, bisan pa ni anak kamo na nag-ingon giunsa namo ang pagpakapoy kaniya, ni anak kamo na nag-ingon ang tagsa-tagsa nga nagabuhat og dautan maayo man sa tubangan ni Jehovah. Ug sila gikahimot aniya kun hain man ang Dios sa hustisya. Misulti ang mga Israelita, gipakapoy ninyo si Jehovah sa inyong mga pulong. Bisan pa ni anak kamo nag-ingon giunsa namo ang pagkapoy kaniya, ang tagsa-tagsa nagbuhat og dautan maayo man sa tubangan ni Jehovah. Ang mga nagbuhat og dautan angay nga agom sa kalaglagan og silot. Apan unsa ang tinuod, ang pagkahimong maayo sa mga mata sa Ginoo nagpasabot man nga mauuswag ang kinabuhi. Nahimo silang makapahimuot sa pananaw sa Dios. Unsa ang mga tawo gisulti ni sa mga tawo sa worldly term, dili ba? Ug mangutana unsa ilang gibuhat sa ilang kinabuhi kaniadto, nakaluwas ba sila og nasod, giunsa man ang nga nahimo silang malampuson. Mao kanang gisulti sa tawo, dayon mangutana sila asa man ang Dios sa hustisya, kung tinuod nga adunay Dios husto ba kini. Mao kanang ilang gisulti, tungod niini dili sila makasabot kung anong mauswagon ang mga dautan. Ug busa mo huyang ang ilang pagtuo pagkahuman mosulti sila nga walay kapuslanan sa pagalagad sa Dios. Apan sayop kini, kung asa ka tawo makasinati og kapakyas mosunod ang pagbati nga nasakitan. Kung moabot ang kapakyas motungha ang maong pagbati ug samtang mo grabe kini mahimo kining pagbebiay. Sa nanghinay ang tawo mahimong walay pagtagad ngadto sa Dios. Magsugod sila sa pagbuhat sa mabutang nga pormalidad lamang. Buhaton kini tungod kay obligasyon lang. Sa katapusan, maadto kini sa pagkahulog ngadto sa pagkadautan. Ang tawo mahimong dismayado, masuko, mahimong maduha-duhaon ug walay pagtagad. Ug pagkahuman kay mabag-o gikan sa formal nga magtutuo ngadto sa usa ka daotang kahimtang. Mao kana ang kahimtang sa mga tawo sa panahon ni Malakyas. Nganuman nga ingon ni ana, kung imong tan-awon ang panahon ni Malakyas, daghang mga butang ang nangaguba. Ilabi ang sistema sa paghalad nga wala maglihok sa hustong paagi. Sa chapter 1, nagdala sila og mga hayop nga piang ug masakiton. Sa paghalad ngadto sa Dios, gikinahanglan nga magdala ang tawo og hayop isip halad alang kanila. Karon pananglit aduna pay mga karnero, kanding ug baka nga magamit, ang mga kusgan ug himsog giisip nga bililhon kaayo aron ihatag lang. Busa unsa man hinuon ang ilang ginahalad, ang mga masakiton, buta ug piang, ang mabutang sa maana walay market value, dili ba? Sa dihang gidala nila kini nga mga halad atubangan sa Dios og nasayod siya niini unsa man ang iyang gisulti. Igasa ka na karon sa imong gobernador, mahimuot ba siya kanimo kung modawat ba siya sa imong pagatawo? Nahugno ang sistema sa paghalad. Ana ang gisulti niining mga tawhana. Atong tanawon ang chapter 1 verse 2, Malakyas chapter 1 verse 2. Malakyas chapter 1 verse 2. Basahon nako ang verse 2. Akong basahon. Kamo gihigugma ko nagaingon si Jehovah, bisan pa ni ana kamo mingon sa unsang paagi nga ikaw nahigugma kanamo. Dagingon ang Dios, kamo gihigugma ko apan matud nila sa unsang pagkaagi nga ikaw nahigugma kanamo. Susama kini sa gayon nga moingon ta sa atong anak, gihigugma tika ug motubag sila kanusa man ko gihigugma ni Papa, unsa may nabuhat ni Papa para nako. Adunay mga anak nga ingon ani, kinsa man ang girepresenta nining bataa, nagrepresenta kini sa Israel. Sa susama unsa man ang klase nga tawo ang mga pari, sila mga tawo nga nagtulo sa pulong sa Dios apan nahimo silang dautan. Sila nahimong dautan. Nahimong dautan ang mga pari nga angay magtudlo sa pulong sa Dios. Sila nahimong dautan nga angay ang mga pari nagtudlo sa pulong sa Dios. Tanaw nato sa Malakyas chapter 2 verse 7 to 8.
Malakias chapter 2 verse 7 to 8 kay ang mga ngabil sa saserdote nagatipig unta sa kaybalo ug pangitaon unta nilang kasuguan diha siyang baba kay siya maong sinugo ni Jehovah sa mga panon aban kamo mingtipas gikan sa dalan kamo ang nanagpangdol sa daghanan diha sa kasuguan inyong gibulingan ang tugon ni Levi nagaingon si Jehovah sa mga panon. Ang katungdanan sa mapari mao ang pagbarog alang sa mapulong sa Dios ug sa kahibalong mahitungod kaniya. Ug ang pagpasabot sa balaod kung adunay mangutana bahin niini apan nahisalaag sila gikan sa dalan ug nadaog sa mga kadautan sa kalibutan. Nahimo silang babag bahin sa balaod kay sila mismo wala man nagtuman niini. Natural lang nga ang ordinaryo mga tawo susama usab kanila. Dugang pasamtang nakadugay ang panahon, nagsugod sa pagkaguba ang mga pamilya, gisugda na sa mga tawo ang pagbiya sa ilang mga pamilya. Malakias chapter 2 verse 14 apan kamo nagaingon nganuman, tungod kay si Jehovah nagkapamatuod sa taliwala nimo ug sa asawa sa imong pagkapatan-on batok kang kinsa ikaw nagmailubon bisan matuod nga siya mao imong kauban ug ang asawa sa imong tugon. Busa unsa man ang pagbudhi. Kini nga pulong nagpasabot sa pagbudhi, pagpamakak o pagpangilad sa laing pagasulti unsa may kahulugan sa pagluib sa asawa nga imong gikasal sa imong pagkabatan-on, unsa may kahulugan sa pagluib sa imong kapikas o unsa man kini, nagpasabot kini sa pagpanapaw, husto, pagpamakak sa kapikas ug samtang gusto sa Dios nga makabaton og Dios nun nga mga anak ang dili Dios nun nga mga anak na tawo. Ang pamilya nabungkag ug sama sa akong nahisgutan na ang ikanapulo nga bahin naguba ang ikanapulo. Ang Dios nagsulti sa mga tawo bisan pa ni ana kamo nangawat kanako. Apan mangutana kamo unsaon namo ang papangawat kanimo unsay gingon sa Dios sa mga ikapulo ug mahalad. Karon samtang gikapoy sila sa paghulat niini paagiha nahanaw ang ilang pagtuo. Angay ba kini nga mahimong atong realidad o dili? Kumao kini ang kahimtang dili na unta ako magsulti karon. Apan kung dili kita magpabiling mabinantayon sa atong pagtuo mahimo ba kaha nga mahulog kita sa maong kahimtang nga wala nato tuyua o dili? Posible kini. Sa tinuod, ang atong panahon usa ka peligroso nga yugto sa espirituwal nga kinabuhi. Ug spiritually, kini usa ka panahon sa kakapoy. Susama sa mga adlaw ni Malakias apan unsaon man nato pagkinabuhi. Kini usa ka panahon diin kinahanglan natong huptan pag-ayo ang pagtuo hangtod nga mobalik ang Ginoo. Una sa tanan, moabot ba ang Ginoo o dili? Moabot gayud siya. Miabot ba ang Mesiyas nga gipaabot nining mga tawhanan sa panahon ni Malakias o wala? Miabot siya. Dili ba? Miabot siya. Apan samtang nagpaabot sila nahimo silang dautan, nangalaglag sila og sa dihang miabot ang Ginoo nailhan ba nila siya wala niya siya mailhi. Gawas sa pipila nga nagtukaw sa dihang miabot ang Ginoo sa dihang miabot ang Mesiyas, ang kadaghanan sa mga tawo nga matinguhaong nagpaabot sa Mesiyas wala makaila kaniya. Dili ba usa kini ka trahedya? Matinguhaon kaayo silang nagpaabot. Ingon ni anang ilang paginabuhi. Mga igsuon sa imong nahuna ang tinuod nga trahedya sa atong panahon, ang Ginoo mianhi. Ug diha sa sambingay sa napulo ka mga berhen dihay mga ulay nga nagtukaw. Apan unsa ang klase sa mga berhen nga naa didto? May mga berhen nga nangatulog. Unya ingon sa gingon sa Matthew chapter 24 verse 48 apan kung kadtong ulipon nga daotan magaingon sa iyang kasing-kasing ang akong agalon magadugay sa pag-anhi ug magasugod sa pagpamuspos sa mga masig kaulipon niya ug magakaon ug magainom uban sa mga palahubog. Naghisgot ang Biblia bahin sa maong klase sa sulugoon. Kung ang usa ka tawo matulog-tulog o tapulan sa maong paagi bisan pa man og nagkinabuhi siya nga kugihan sa tibok yugto sa panahon ug nahitabo nga anaa siya ni anang kahimtanga sa pagkatulog-tulog sa dihang masugat niya ang Ginoo unsa may tabo syempre kung siya naluwas na mo atubang siya sa Ginoo ug mosulod sa langit apan dili baka siya mobati og dakong pagbasol. Unsa may angay natong makatunan gikan sa panahon ni Malakias? Una sa tanan kinahanglan natong masabtan ang mahitungod sa saad. Kinahanglan natong makatunan ang saad. Kung giduka sa ingon atong paagi ang tawo og pagkahuman sa paginabuhi nga makugihon sa tanang panahon nahitabong giduka siya og nasugat ang Ginoo. Unsay mahitabo? Siyempre moadto siya sa atubangan sa Ginoo ug mosulod sa langit apan dili ba siya magmahay pag-ayo? Busa unsay angay natong katunan sa pagtulun-an sa Malakias?
Una sa tanan, kinahanglan natong kat-unan ang saad. Angay natong kat-unan ang saad. Kinahanglan natong kat-unan ang saad. Kini ang basahon ni Habakuk. Kini ang basahon ni Habakuk. Habakuk chapter 2 verse 2 to 3. Habakuk chapter 2 verse 2 to 3. Og si Jehovah mitubag kanako og mingon, isulat ang pananawon og himo ang matinaw diha sa mga sulatanan aron mo dalagan kadtong magabasa niini kay ang pananawon alang sa mga natudlong panahon ug kini nagadali paingon sa katapusan ug dili magbakak bisan kini malangan pabuta kini kay kini moabot gayud dili kini magalangan. Unsang klaseha sa kaundan ang basahon ni Habakuk? Si Habakuk nagkinabuhi usab sa panahon nga maayo ang kahimtang sa mga daotan. Busa ang manalagna nga si Habakuk nangutana sa atubangan sa Dios. Karon ang palibot susama sa mga adlaw ni Malakyas. Sa panahon usab ni Malakyas tungod kay maayo ang kahimtang sa mga daotan, unsay gibuhat sa mga Israelita sa panahon ni Malakyas, nawad-an silang paglaom. Nahimong daotan ang Israel apan wala mawad og paglaom si Habakuk. Unsa iyang gibuhat? Nangutana siya sa Dios, mao kana ang kalainan. Nangutana siya, Dios nganong nagmalampuson man ang madawtan. Nadungog sa Dios ang iyang pangutana ug gitubag siya. Mao kini ang unod sa chapter 1, mingon ang Dios, padalhan ako sila og Babylonia aron silutan ang madawtan. Gipahayag niya nga ipadala niya ang Babylonia aron hukman ang madawtan. Apan sa pagkadungog niini mitunghang usa ka pangutana sa kasing-kasing ni Habakuk, Ginoo kami ang imong katawhan. Bisan pa man nga nakasala kami ang Babylonia o sa kanasod sa mga hintil ug daghang dautan nga mga tawo niining kalibutan. Gani daghan ang mas dautan pa kaysa sa mga Israelita nganong gipadala man nimo ang maong mga dautan aron mohukom sa imong kagaling katawhan Ginoo. Dili kini husto. Ug gihatag sa Dios ang ikaduhang tubag nga mao ang talata nga bag-o lang natong nabasa. Maingon ang Dios, ang Babylonia maong instrumento nga akong gamiton. Gamiton ko ang Babylonia aron hukman ang Israel ug ang Babylonia mismo mahisakop usab sa akong paghukom tungod sa kaugalingon nining sala. Sa pagkadungog niini ni nasabtan ni propeta Habakuk ang katuyuan sa Dios ug gisulat niya kini nga mga pulonga. Usa kini ka iladong salmo. Nasabtan niya kung unsa ang kabubut-on sa Dios ug gisulat ang kini nga pulong. Nasabtan niya ang pulong sa Dios, nasabtan niya ang kabubuton sa Dios, ug gisulat kini nga mga pulong. Kini ang mga iladong awit. Kini ang mga iladong awit. Kini kung basahon usab nako ang gikan chapter 3 verse 16, nakabati ako ug mikurog ang akong lawas, nangurog ang ako mga ngabil sa tingog, misulod sa akong kabukugan ang kadunutan ug mikurog ako sa akong himutangan. Kaysa hilom kinahanglan magahulat ako sa adlaw sa kasamok alang sa pag-abot sa katawhan nga mosulong kanamo. Mao kini ang plano sa Dios, ang Israel pagalaglagon. Sa laing pagasulti, mapukan ang gingharian sa Juda. Mao kana ang hinungdan nga nangurog siya. Nangurog siya tungod kay adunay kasundalohan nga mosulong bato kanila o pagalaglagon sila. Apan plano kini sa Dios ug buhat niya. Busa ang kabubuton sa Dios sa matuman, nasabtan kini ni Habakuk ug iyang gilitok niya kini nga mga pulong. Makita kini sa mga verse 17 to 18. Kay bisan ang kahing higera dili mo lambo ni may mga bunga diha sa mga balago ng buwas sa olivo makawang ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil ug dito walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan paniana magamaya ako diha kan Jehovah, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Miabot ang gubat ug mikuha sa tanan, busa walay nahabilin. Kay bisan ang kahong gera dili mo lambo ni may mga bunga diha sa mga balagon. Mao kini ang himno nga atong ginaawit sa church school. Ang buhat sa olivo makawang sa kini nga sitwasyon, wala na nabilin, walay baka sa mga puy-anan, wala na ang tanan. Apan siya mingon bisan paniana magamaya ako diha kan Jehovah. Kumusta man ang atong panahon? Maayo ba kaha ang mga adlaw nga moabot o mahimo ba kining lisod spiritually? Mahimo kining lisod apan sa ingon ni anang paagiha moabot
maabot ang Ginoo. Kini ang nakong plano sa Dios. Kumasabtan nato kini nga plano, magpasalamat ta tungod kay ang Dios maong atong Ginoo ug gipahayag kini sa Dios diha sa Habakuk chapter 2. Habakuk chapter 2 miingon, isulat ang pananawon. Ayo lang basta tanawa kining mga pananawon. Kini ang pananawon nga gihisgutan sa Dios. Isulat ang pananawon ug himo ang matinaw diha sa mga sulatanan aron mo dalagan kadtong magabasa niini. Isulat ang pananawon nga gipamulong sa Dios. Og miingon siya sa verse 3, kay ang pananawon alang sa natudlong panahon og kini nagadali paingon sa katapusan og dili magbakak. Kay ang pananawon alang sa natudlong panahon ug kini nagadali paingon sa katapusan ug dili magbakak. Ug basahon nato bisan kini malangan paabota kini kay kini moabot gayud kini dili malangan. Natuman ba ang mga pulong ni Propeta Habakuk o wala? Natuman kini sa unang pag-anhi sa Ginoo. Busag gikan sa panglantaw sa tawo murag nalangan kini, mas hinay kaysa gipaabot ug wala mahitabo sumala sa atong ginahuna. Apan ang plano sa Dios wala malangan. Natuman kini nga walay kapakyasan. Ug sa pagkatinuod may abot ang Ginoo sumala sa iyang gisaad. Ang mga tawo sa panahon ni Malakyas wala makakita niini sa ilang kaugalingong mga mata. Kay mubura man ang kinabuhi sa tawo. Sa samang paagi ang kaduhang pag-ani sa Ginoo siguradong mahitabo. Kinahanglan natong sabton kini sumala sa pulong sa Dios ug dili kita angay nga magdali-dali sa paghukom sa hustisya sa Dios. Unsay pasabot niini, ang mga tawo moingon niining kalibutan, ang mga dautan mao mga madato. Apan unsay giingon sa Bible, Panultihon 24:19, ayaw ikasubo sa imong kaugalingon tungod sa mga mamumuhat sa kadautan, ni masina ka sa dautan. Ug sa Salmo 73, hangtod nga miadto ako sa balaang puloy-anan sa Dios ug nagapamalandong sa katapusan niining sangputanan. Mga igsuon, kanus moabot ang katapusang paghukom, dili dinhi sa yuta. Kanus nato mahibalaan kung kinsa ang tinuod nga milambo, inigbarog nato atubangan sa Dios, mahibalaan nato ang katapusang dangatan sa matag tawo. Ang Bible na adunay makapainteres nga mapahayag. Salmo wa awit 73:7, ang ilang mga mata nagbudlat sa katambok. Sa awit 73:4, kay walay mga kahapdos ang ilang kamatayon. Gihalakan sila sa mga tawo. Apan asa sila modangat. Sa Job chapter 21 verse 13, ang ilang mga adlaw ilang paggagawion sa pagkaadunahan ug sa usa ka pagpilok sila mga sa Sheol. Apan kadtong tinuod nga nagkinabuhi pinaagi sa pagtuo kadtong nagbantay diha sa presensya sa Dios, gisaaran og ganti gikan kaniya inig atubang nila kaniya. Busa unsa man ang importante nga angay buhaton. Una, kinahanglan kitang magpabiling nagmatngon o nagmata. Kinahanglan kitang magpabiling nagmata o nagbantay. Atong tan-awon Matthew chapter 24 verse 40 hangtod 44. Matthew 24, 40, 44. Unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadad-od ug ang usa pagabiyaan. Duha ka babayi ang magagaling sa galingan, ang usa pagadad-od ug ang usa pagabiyaan. Busa man nagtukaw kamo kay wala ninyo hibal-i kung unsang taknaa moanhi ang Ginoo. Apan kini may bal-an ninyo nga kung ang amahan sa panimalay nang hibalo pa sa unsang bahina sa kagabhion ang pag-abot sa kawatan, magatukaw unta siya ug dili siya mutugot nga lungkabo ng iyang balay. Tungod niini panag-andam usab kamo kay usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma moanhi ang anak sa tawo. Mga igsuon, kinahanglan kung ang tag-iya sa balay nahibalo pa kung unsang oras sa moabot ang kawatan, magtukaw unta siya dili motugot nga makasulod sa iyang balay. Apan ang Biblia nag-ingon unya may duha ka tawo sa uma, ang usa pagadad-on ug usa pagabiyaan, duha ka babay ang magagaling sa galingan, usa dad-on ug usa biyaan. Kini ang kaduhang pag-ani ang rapture nga atong gihulat. Ug kini nag-ingon dinhi busa man nagtukaw kamo kay wala ninyo hibal-i kung unsang taknaa moanhi ang Ginoo. Ug ang pag-andam usab kamo kay usa ka takna nga wala ninyo pagdamha moanhi ang anak sa tawo. Mga igsoon, kinahanglan gyud kita nga magpabiling mata sa espiritual.
mga 26 to 27 ka tuig na ang milabay sa wala pang panahon sa high-speed internet, adunay mga services nga nailhan nga PC communication sama sa Hitel ug Cholyan. Tingali nga ang mga batan-on karon wala na gani makaila ni ining karaang mga ngalan. Ni atong panahona ang mga batan-on nagtigom online pinaagi ni ining PC communication services aron makig-uban sa fellowship. Migahin kamig panahon sa paghunahuna kung unsa ang among itawag sa among chat room. Unsa ka ngalan niini? The Watchful Ones ang nagmatngon. Dinhi nagsugod ang among website karon. Mao kana ang hinungdan nga nag-issue kami og mga ID ngadto sa mga magtotoo sa United States aron makabaton sila og fellowship uban kanamo bisan asa sila sa Seoul, Daejeon ug bisan unsang region makahimo sila sa fellowship pinaagi sa PC communication. Nakahinumdum usab ako niadtong 1999 kini mibalhin ngadto sa internet. Pagkahuman ginganlan namo kini nga online fellowship site sa mga magtotoo og The Watchful Ones Life Word Mission, mga igsuon. Sa akong tan-aw nindot kayo ka nga ngalan. Apan murag dili man mo malipayon. Unsa man ang atong identity? Kita ang mga tawo nga nagmatngon. Ang atong identity maong nagmatngon. Kini nagpaila kung kinsa kita. Ang atong identity mga tawong nagmatngon. Karon tan-aw nato ang Colossus 4. Akong basahon kini sugod verse 2. Colossus 4 verse 2 to 4. Sa malig-on managpadayon kamo sa pag-ampo nga magatukaw niini nga may pagpasalamat nga magaampo sa mao nga panahon alang kanamo usab aron ang Dios magaabli kanamo og usa ka putahan alang sa pulong sa pagsulti sa tinago ni Kristo nga tungod niini ani ako nagapos aron ako makapahayag niiningon sa kinahanglan ko igasulti. Mga igsuon kini nga verse naghisgot sa duha ka importante nga butang nga kinahanglan natong buhaton sa katapusang mga adlaw. Ang una mao nga sa managpadayon kamo sa pag-ampo nga managtukaw niini nga may pagpasalamat. Colossus chapter 4 verse 2. Unsa kini nga magatukaw niini? Mga igsuon kinahanglan kitang mumata. Sa panahon nga sama niini, ang angay natong buhaton mao ang pag-ampo. Sanglit dili man sayon ang pag-ampo gusto na akong ipaambit ang usa ka tinuod nga makalingaw nga istorya. Kaniadto katong batan-on pa ko adunay usa ka batanong lalaki nga midawat sa pagtuo. Nakat-on na niya gikan sa pulong sa Dios ang may tungod sa panginahanglan nga magtukaw niini. Paglabay sa tulo ka adlaw, mitambong siya sa fellowship nga daw ilabihan ka kapoy. Tinuod kini nga istorya, busa nangutan ako niya, brother, nganong gikapoy man kay ka? Mitubag siya kinahanglan kitang magmatngon. Misulay siya sa magpabiling nagmata apan kanunay siyang nahinanok. Ang iyang testimony nakapakatawa sa tanan. Brother, wala kini nagpasabot nga dili ta angay matulog sa pisikal. Nagpasabot kini nga dili kita angay matulog spiritually. Dili ba? Busa ang bisan kinsa nga nagmata sa espiritual nga paagi sensitibo sa sala ug kumusta ang kultura sa kalibutan, makita nato ang kalainan ug makakaton kita sa paghigugma sa pulong, nagpaabot kita uban ang kahinam sa pagbalik sa Ginoo. Ug dili kita muundang sa pagampo, samtang angay kitang magpabiling nagmata sa espirituhanong paagi imbis nga sa pisikal nga paagi lamang, adunay usa ka igsuon nga naningkamot gayud nga magpabiling nagmata sa pisikal. Nahimamat nako kini nga brother nga nagkinabuhi sa matinud-anon diha sa local church sa usa ka summer retreat. Og naglamano kami, dili na nako nganlan kung kinsa siya pan palandong nga ang kaputi sa iyang kasing-kasing. Atong i-meditate kini mga igsuon adunay pagtulon-an dinhi. Sayon ba lisod ang pagpabiling mata sa spiritual? Lisod kini ang pagpabiling ng mata sa pisikal nga paagi dili sayon. Ingon usab ni ana ang pagpabiling nagmata sa espirituhanong paagi dili sayon hilabihan kini kalisod. Kung unsa kalisod ang dili matulog sa pisikal, ang dili nato pagkatulog sa espirituhanon ug ang pagkatulog o pagkamanhid sa espirituhanon lisod usab kaayo. Busa alang niini labing importante nga atong ampingan ang atong kaugalingon sa pulong sa Dios. Sa dihang gitintal si Jesus ni Satanas, giunsa niya kini pagdaog, nadaog niya kini pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kinahanglan nga naa sa atong kasing-kasing. Nabuhat ni Jesus nga madaog ang tintal ni Satanas. Sa unsa? Pinaagi sa pulong sa Dios.
Kinahanglan ang pulong sa Dios atong ipatuman sa atong kinabuhi. Ug human niana, ang pag-ampo usa ka importante nga butang. Ang pag-ampo usa ka importante nga butang. Butngi kinig ta mailhan atong balikan kini unya, atong ablihan ang Lucas chapter 18. Lucas 18, akong basahon sa 18 verse 1 hangtod 8, ug siya magasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpailang nga sila kinahanglan kanunay magaampo nga dili magkaluya. Nga nagaingon sa usa ka lungsod may usa ka maghukom nga walay pagkahadlok sa Dios bisan pagkataha sa mga tawo, ug may usa ka babayi nga balo didto niadtong lungsura nga miadto kaniya sa masubsob sa pag-ingon, ipanimalo sa kubatok sa akong kaaway, ug wala siya una magtagad. Apan sa ulahi nagingon siya sa iyang kaugalingon, bisan wala ako mahadlok sa Dios bisan mataha sa tawo. Apan tungod kay ginasamukan ako ni ining babayi nga balo, magapanimalos ako alang kaniya tingali unya magapagguol siya kanako tungod sa iyang pagantos, pagutas ug balik-balik. Ug mingon ang Ginoo, patalanghugin ninyo ang ginaingon sa magahukom nga dili matarong. Ug dili ba ang Dios magapanimalos alang siyang pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw sa gabi, ug bisan siya magapalibon kanila, nagaingon ako kaninyo nga siya magapanimalos alang kanila sa madali. Bisan pa niini kung maanhi anak sa tawo, makakaplag ba siya pagtuo sa yuta? Ang pag-ampo kay mga paghulat. Dinhi kita makakaton og pagtulunan bahin sa datang maghukom. Apan kung aton tanawon ang katapusang bahin, makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta? Kini nagpasabot nga bisan ang daotang mga maghukom motubagon kini balik-balikon nga pangutan-on. Sa susama, kung ang naluwas nga balaan mangutana sa Dios, siya siguradong motubag. Apan nganong moingon man siya, makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta? Unsa kaha ang unsang kahulugan sa pagtuo niini nga verse? Ang balo nagpadayon sa pag-adto kaniya hangtod sa katapusan. Kining pagtuo nga atong gipadayon sa pag-ampo ug sa pagtuo kay tubagon. Ug makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta? Unya dinhi, unsa ang ipasabot sa pag-anhi sa anak sa tawo? Kung atong i-apply kini sa ikaduhang pagbalik, ang mga tawo nga excited nga naghulat sa pagbalik ni Jesus na gunawna, kano sa siya mobalik. Tungod kay daw ulahi na kaayo ang pag-anhi, mahimo sila maghuna-una nga nabay gibuhat ang Dios karon. Muundang na ba kita? Apan si Jesus mingon sa pag-abot sa anak sa tawo, makakita ba siya pagtuo dinhi sa yuta? But pasabot, nangutana siya kung pila ka tawo ang magpadayon sa pag-ampo sa iyang pagbalik. Nagpasabot ba kana nga daghan o diyutay ra? Oo, adunay pipila lang. Diyutay ra. Diyutay ra kayo. Busa unsa man kini pagtuo, kini mao ang mapailubon nga pagtuo. Kini mao ang pagtuo nga mapailubon og magpadayon sa pag-ampo nga walay pag-undang. Gusto niya nga kita magpadayon sa paghulat, dili ba? Ug unsa may angay natong ipadayon sa pagbuhat. Kinahanglan kitang magpadayon sa pag-ampo bisan pa man ang daotang maghukom o tubag kaniya sa maniini. Hatagan ba kita sa Dios sa tubag? Pila ka tawo ang magpadayon sa pag-ampo bisan kung ang tubag dili moabot. Nagkaanam og kalisod ang pagpuyo sa kalibutan. Ug kung mubugnaw ang pagtuo, pila man ang mosalig sa Dios kanunay o mag-ampo sa Dios. Pila ka tawo ang dunay pagtuo nga ang Dios naglihok. Kung kini ang pangutana sa Dios, unsaon nato pagtubagan niya? Kita ba mahimo mga tawo nga moingon sa Ginoo nga Ginoo, nganon dili na lang ka moanhi karon? O mga tawo nga moingon sa Ginoo nga Ginoo, bisan kung ang tubag malangan, ako adunay pagtuo. Ako adunay pagtuo nga magmapailubon og dili maluya. Ginoo, bisan kung ang kalibutan magkadautan og magkadautan, ako adunay pagtuo nga dili gayud ako magduha-duha sa Dios. Ginoo, bisan kung ang pagbalik ni Jesus kay malangan, ako magpadayon sa pagkupot sa paglaom ug pagbaton ug pagtuo nga ako magpadayon sa pagsalig sa Dios. Kini ang kinaiya nga kinahanglan natong ampingan. Kini ang kinaiya nga angay natong ampingan. Angay natong ampingan sa atong kasing-kasing. Kung moadto ta sa Colossians chapter 4 verse 2, sa malig-on managpadayon kamo sa pag-ampo nga magatukaw niini nga may pagpasalamat. Unsay bot pasabot niini? Magtukaw kamo, mga igsuon.
Kinahanglan kitang magtukaw sa pag-ampo uban ang pagpasalamat. Kinahanglan kitang magbantay uban ang mapailubon nga pagtuo. Kinahanglan tang magbantay uban ang mapailubon nga pagtuo. Atong balikon ang Colossus chapter 4 verse 2. Sa malig-on, kinahanglang magtukaw ta nga adunay mapailubong pagtuo. Kinahanglan magbantay ta nga mapailubon nga ang atong pagtuo. Ug adunay duha ka butang nga gikinahanglan ang Dios kanato. Hebreo chapter 10 verse 24 verse 24. Atong basahon Hebreo 10:24 to 25, ug magpinalandungay kitang usa ug usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga mayong buhat nga dili magasalikway sa atong kaugalingong panagatigom sumala sa batasan sa uban, kun dili magtinambagay ang usa-usa ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagaduol ang adlaw. Ug magpinalandungay kitang usa ug usa aron sa pag-aghat ngadto sa gugma ug sa mga maayong buhat. Unsa natay kini pagbuhat? Kung kita magkinabuhi pinagi sa pagtuo, usahay mobati kita kasubo. Daghang higayon nga mobati kita niini ug daghang higayon nga magantos ug maglisod ta. Bisan pa kung kita magbuhat og maayo apan ang mga tawo dili mo dawat kanato, isalikway nila ta. Apan unsa may angay natong buhaton niini nga kaso? Magpinalandungay kita sa usag-usa. Unsa may angay natong buhaton sa maayo mga buhat sa pag-aghat sa usag-usa nga dili magsalikway sa atong kaugalingong panagatigom sumala sa batasan sa uban kun dili magtinambagay ang usag-usa ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagkaduol ang adlaw. Kun dili magtinambangay ang usag-usa ug labi gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagkaduol ang adlaw. Mao kini ang kinahanglan natong buhaton sa katapusang mga panahon. Unsa pay laing importanteng butang atong tanawan ang Colossus chapter 4 verse 3 to 4. Unsa gingon sa Biblia sa sunod nga bahin? Verse 3 to 4 nga magaampo sa mao nga panahon alang kanamo usab aron ang Dios magaabli kanamo og usa ka pultahan alang sa pulong sa pagsulti sa tinagaw ni Kristo nga tungod niini aniaw sa bako nagagapos aron ako makapayag niini ngon sa kinahanglan ko igasulti. Unsa gingon sa Biblia? Ingon sa kinahanglan ko igasulti. Unsa ang gipasabot ni ana? Unsa ang hinungdan nga kitabuhi pa niining kalibutan karon nga wala pa moabot si Jesus? Tungod kay daghan pang matawo ang kinahanglan nga makadungog sa pulong sa Dios. Mao kana ang hinungdan, sakto ba? Kung wala na'y nabilin nga maminaw, wala na'y rason nga magpabilin pa kita dinhi. Kung tagon kita sa Ginoo, makaingon lang kita og amen, uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing og mulakaw. Sa usa ka sentence, unsa may atong buhaton hangtod nga mobalik ang Ginoo samtang magdinasigay kita sa usag-usa ug maningkamot sa pagtigom. Mao kini ang evangelism. Naghago kita nga magkauban kita sa pagsangyaw sa mayong balita. Kung maadto ta sa retreat center, makadungog tag mga istorya nga makapatandog sa atong kasing-kasing, ang mga igsuon magdala sa ilang gipang-invite uban ang dakong paningkamot, bisan pa sa ilang dakong paningkamot kanunay tang mahutdan og lugar nga kaistaran nga akong gikasubo pag-ayo. Apan samtang naningkamot kita, usa ka batan-ong igsuon ang miduol nako og nangutana. Pastor, nganong wala may kwarto nga nabilin para sa mga youth brother? Busa ang utana ko, unsa kaha sa imong hunahuna? Mingon siya, ang mga kwarto mo adto una sa mga gipang-invite, dayon sa mga sisters, dayon sa mga tigulang nga brothers, dayon sa mga fathers. Ug kun bahin sa mga youth brothers, giingnan sila nga mangita sa ilang kaugalingong kastihan. Gisultihan ako siya nga dili lang kini may tungod sa pagbiya kanila sa pagsulbad niini sa ilang kaugalingon apan pinaagi sa pagbuhat niini ilang maangkon ang ganti sa langit. Nagul kayo ko kay mao ra gyud kanang akong nasulti. Apan bisan pa niana aron maabot ang bisan usa pa ka kalag magtinabangay ta, magserbisyo nga magkauban ug mobuhat sa mga butang wala pa nato mahimo sa kalibutan kaniadto. Sama sa pagpamunit og basura, pagbalin sa mabugat nga butang, pagpasingot nga magkauban, kining tanan alang sa kayuhan sa evangelism. Mao kini ang bulaton nga gitawag kita nga buhaton niining panahona. Sa imong nahuna, nahinumduman ba sa Dios ang mga tawong nagbuhat og maayo o wala? Sigurado nga nahinumduman siya. Balikan nato ang Malakias chapter 3
Malakias chapter 3 verse 14 ug 15. Ato makita ang mga tawo nga nagsulti og mga pulong nga naysalaag gikan sa pagtuo. Apan bisan ni atong panahona, aduna gihapoy mga tawo nga nagpuyo sa pagtuo ban sa Dios. Tuguti ako nga mubasa gikan sa verse 16 to 18. Unya ang may kahadlok kan Jehova na nagsulti ang usag-usa ug si Jehova namati ug nagpatalinghog. Ug ang usa ka basahon sa hanumanan gisulat sa atubangan niya. Alang kanila nga may kahadlok kan Jehova ug nga nagpalandong siya ngalan ug siya mamahimo mga ako magaingon si Jehova sa mga panon. Bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagkahimuon kini ug ipagawas ko sila, magaingon sa tawo nga nagapagawas sa iyang anak lalaki nga nagalagad kaniya. Unya kamo makabalik kanako og gahinon ninyo ang kalainan sa matarong sa dautan kaniya nga nagalagad sa Dios ug kaniya nga wala magalagad kaniya. Maigsuon bisan pa man ug ang mga adlaw ni Malakias dautan nawad-an og paglaom ug kalibutanon. Adunay mga tawo nga nagpabilin sa ilang pagtuo nagulat sa Dios ug sa Mesiyas. Adunay nabilin. Sa atong panahon kinsa man ang angay nga mabilin, kinahanglan kita. Sa panahon ni Elias, sa dihang miadto siya kang Baal ug mingon nga si Jezebel naningkamot sa pagpatay kaniya ug nga natapos ang tanan unsang gisulti sa Dios kaniya unang Hari 19:18. Apan magbilin ako alang kanako og 7,000 sa Israel ang tanang matuhod nga wala mapilo sa tubangan ni Baal ug ang tagsa-tagsa kababa nga wala makahalo kaniya. Mga igsoon sa atong panahon adunay mga ngabil, kinahanglan aduna. Ug kinsa ang angay nga ilakip sa maong mga ngabil? Ikaw ug ako. Ang Biblia nag-ingon Malakias chapter 3 verse 16 unya ang may kahadlok kang Jehova na nagsulti ang usa-usa. Nag-istoryahanay sila, nagambitay sila og mga prayer request, nag-fellowship, naglipayay. Og si Jehova namati og nagpatalinghog. Unsa ang gibuhat sa Dios? Nadungog niya ang tanan, ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa atubangan niya, alang kanila nga may kahadlok kang Jehova, ug nga na nagpalandong sa iya ngalan. Ang Biblia nag-ingon, nasulat ba kini? Mga igsuon, kung kita mubarog atubangan sa Ginoo ang mga pagpamatud nga atong gipaambit sa kasing-kasing sa fellowship, ang mga prayer request nga atong gihimo atubangan sa Dios, ug ang mapagampong atong gihalad sa Dios sa dihang walay laing tawo sa palibot kini batanan magpabilin sa tubangan sa Dios ug dili magpabilin kining tanan. O ang Dios mingon og sila mamahimong mga ako nagaingon si Jehova sa mga panon bisan akong bahandi nga linain. Magison unsay bot pasabot sa bahandi nga linain dinhi? Nahibalo ba kamo kung unsa ang alahas? Hilig ba mo tanan sa tindahan sa alahas? Unsa ang itsura sa inyong mga mata kung mobisita kamo sa usa ka mahal nga tindahan sa alahas? Wala pa gyud ko kasulay nga naay mahalong alahas. Gawas lang sa bulawan. Apan ang mga alahas matahom dili ba? Ang original nga pulong para niining bahandi mao ang mga alahas. Ug gihimo sa Dios kining mga tawhana nga iyang bahandi nga linain. Nga mao ang iyang mga alahas. Kung ikaw adunay mga mahalong alahas, imo ba kining pasagdan nga magbuy-od o imo ba kining giampingan? Gihatagan nimo sila og bili, gitanaw sila, gipasinaw sila, gitanaw sila pag-usab, gipanalipdan sila gikan sa pagkawala ug giisip sila nga bililhon. Kung mawala sila bisan sa makadyot, pangitaon nimo sila bisan asa. Parehas niini ang nahitabo kanako kagahapon. Busy ko sa pagbuhat ug pakigistorya. Ug guman sa paglakaw-lakaw sa makadyot, akong namatigdan nga nawala ang akong relo sa akong kamot. Nawala ang relo sa akong kamot. Nagunahon ako, asa man kini nabilin, dili kini maayo, nahulog ba? Pero pag adto nako sa operations office, nara kini kung asa ko ganina. Apan sa pipila ka minuto na balaka gyud ko, nagunahon na akong diin kini nawala. Syempre, kumpara sa mga lahas, dili kayo mahal, pero importante gihapon kini para nako. Ingon usab ni ana kanimo, naasad kay mga butang nga importante kaayo nimo, di ba? Apan unsa ang gibuhat sa Dios sa iyang balaan, gihimo niya sila nga labing bililhon nga alahas, Malakias chapter 3 verse 18.
O gahinunin ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dotan kaniya nga nag-alagad sa Dios o kaniya nga wala mag-alagad kaniya. Nahibalo ka ba unsay natala sa pinakaulahing bahin sa libro ni Malakyas? Sa katapusan sa Malakyas, ang katapusang libro sa daang tugon adunay usa ka panagna bahin kang Juan Bautista. Kinsa nangandam alang kang Hesus? Kinsa nangandam alang kang Hesus? Atong tan-awon, Malakyas chapter 4 verse 5 to 6. Hinumdumin ninyo ang kasugoan ni Moses ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb alang sa tibok nga Israel bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon ani karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga adlaw ni Jehova. Ang Elias nga propeta nagtumong kang Juan Bautista. Unsa ang gibuhat ni Juan Bautista? Nagtudlo siya sa mga tawo may tungod kang Jesus. Busang daang tugon natapos sa panagna nga ang Mesiyas moabot. Pinadayag chapter 22 verse 20 to 21 ang nagapamatod ni ining mga butanga. Atong tanawon ang Revelation chapter 22 20:21 ang nagapamatod ni ining mga butanga nagaingon umuanhi ako sa madali amin umarika Ginoong Hesus ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban sa tanan nga balaan amen. Ang daang tugon natapos sa istorya ni Juan Bautista nga nag-andam sa dalan alang sa unang pag-anhi sa Ginoo. Nagisgot ginibahin sa pag-anhi sa Ginoo busa giun sa pagtapos sa bagong tugon nga mao ang katapusan sa tibok Biblia. Amen. Bisan piniana umarika Ginoong Hesus. Sa pagkatinuod, moabot ako sa dili madugay. Amen. Bisan paniana umarika Ginoong Hesus, ang Biblia natapos sa saad nga ang Ginoo mobalik pag-usab. Bisan pa man og adunay mga pag-antos ug lisod nga mapanghitabo sa atong panahon, ang Ginoo siguradong maabot sumala sa iyang saad. Ako kinasing-kasing nga naglaom nga uban ni ana nga pagtuo dili kita matarog, kun dili magpadayon sa atong pagtuo hangtod sa katapusan ug kung kita mobarog atubangan sa Ginoo, kita mahimong mga magtotoo nga dili matulog o magduka kun dili magmatngon. Mao kana ang angay natong buhaton. Mao kana ang angay natong buhaton. Mag-ampo ta. Among balaang Amahang Dios daghang salamat sa pagtugot kanamo nga magpadayon sa pagsabot sa mga leksyon nga imong gipakita kanamo karong adlaw pinaagi sa libro ni Malakyas ug nga ang pagtuo nga nagulat sa Ginoo dili matarog ug hinaot nga kami motan-aw baghulat kanimo samtang kami mabuhi nga nagamping sa among pagtuo. Andam na ug nagsugod ang among summer retreat, palihog apil kanamo hangtod sa katapusan ug labi na kay magsugod na karong Martes ang 4th batch sa summer retreat sa Seoul Central Church uban ni kami aron daghang gabhanang mga buhat ang mahitabo sa among taliwala ug padayon nga tudloy kami pinaagi sa imong pulong kung unsa ang among angay buhaton hangtod matapos ang retreat. Kanunay ipahibalo kanamo kung saon namo pagkinabuhi sa imong atubangan, giyahi ug pangunhi kami aron kami makatindog sa imong atubangan. Isip usa ka balilhong iglesia uban sa mga magtotoo nga walay angay kaulaw ug mahimo kaming bililhong maigsuon. Palihog panalipdi ug amping ang tanang mga evangelist nga nag-alagad sa Retreat Center ang tanang maigsuon ug ang tanan nga nagwali sa ebanghelyo ug ang tanan nga naminaw sa imong pulong. Nagpasalamat kami kanimo sa tanang butang ug kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga nahigugma kanamo. Amen.